Nindot pa kaayong sapa mga idol oh, tan-awon pagka naagi sulod nga isda. Tora siya oh, kita ninyo na. Wala ko kabalo kung unsa na siya na isda. Unta dili na nahiluan ng mga sapa karon para dili mga daot ang isda ba. Nindot gyapon tan-aw na tong kasapaan nga naisulod ng mga isda. Kung manguha man og isda, si kupo na lang, dili lang hiluan ba. Hiluoy na kaayo atong mga sapa, tagsa na lang tayo makita nga isda. Diri, okay gani ni siya diri karon no. Nalipay ka ko, nalingaw kay ko nagtan-aw diri ani nga linaw kay nagisulod nga isda. Siguro kana uban mo na ng gagmay mo nang katong paitan. Kana siya o kana siya. Ay nasalipdan siya sa kana reflex hayag. O kana siya o. O kana paitan na siya. Tapos na ato isa ka dako pud diri ang nakita nako mga idol. Ato ra siya o. O kana o. Diba nindot kay siya tan-aw no, naglangoy-langoy sa tubig oh. Oh, unsa na siya nga isda. Tara nawala na siya itago. Unta dili na hiluan ang mga kasapaan karon. Para dili mapuo ang isda ba. Og nindot pud tan-aw na sapa kung nagisulod na isda. Natay makita ang maglangoy-langoy. Oh, tura. Nindot kay siya tan-awon, linaw ba na tapos tinaw siya og tubig na nakay makita nga isda sa ilalom maglangoy-langoy dagan kaayo natura siya. O di ba nindot kita naon. Ayaw na mo panghilo ha. Para naiisda to ang sapa. Kung manguha mo sikupa lang ninyo. Pwede madaot atong kinaiyahan.